May hapon guys, na ako diri sa kong ninang guys. Yang apo ng hugas guys oh. Oh ni si Ria guys. La edad na ni ninang? La edad? 7. Oh, 7. Nga tanawa manghugas na oh. Buotan kay siya guys. Manghugas, manglaba pa ni. May tanan bata guys, pareha sa iya kabuutan. 7 pa yang edad, kabalo na mulaba, kabalo na manghugas. Kabalo na ni takang. Oh, magtakang og kanon og maglawoy po daw ni siya. Tanaw diri Ria. Maulaw siya guys. Tanaw ba kay basin na imo kon sa imo ha, kining tabangan ka, palit og mga gamit sa eskwelahan. Oh. Basing namoy kuan din ha guys. Nababaya kay ni siya mga gamit sa eskwelahan guys. Luoy kayo ni. Naghugas in taon ni siya. Buutan kaayo. Buutan kay ni na bata ba. Uy, tanaw diri para makita sa video. Ria. Kari nangugas si Kita yung kanahan sa vlog. Kita na guys, anak ni Ria,